Mabungahong gabi mga igsoon, pasensya na karon rata naka-live kay medyo busy jud kaayo today, no? So ako kalugar igsoon, pasensya na, no? So karon na late punta kay nay bisita na mo dire igsoon, no? Kabalo na mo na. Ganinang hapon, busy unya pagkahapon-hapon na nag-jogging ko igsoon. Kitong gipost na ko ba, no? Pero sige lang kay para magyapuntos kay mayaan sa Ginoo niya. Ang importante karon before ta mga tulog, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Before ta mga tulog, mamati ta sa pulong sa Ginoo. Lami pamation, paminawon igsoon. Lami ang pamati nga before ta matulog. Ato ang sinati ang presence ni Lord. Ato ang mapamalandungan iyang balaang pulong igsoon. So, as always, ako sa ni-share, kamo sa diha, i-share na to igsoon. Kay Leo, alas 9 na. Kumusta na yung mga igsoon? Kumusta nga adlaw na to diha, no? I always pray and declare that the presence and the presence of the Lord and His favor, His protection naan ninyo igsoon, no? This is gonna be sa mga labi na kanang kanang mga OFW diha nga adlawan no, I declare nga today is gonna be a fruitful day, a blessed day puno sa grasya sa Ginoo. O kamong tanan igsoon, mga followers, mga viewers nato this time, no, 182,000 followers ug mabungahong Kristohano. I always pray nga gitagbo sa Ginoo atong panginahanglan, naata sa maayong kahimtang, maayong panglawas duol sa Ginoo labaw sa tanan. Amen. So done sharing igsoon, then praise God. Salamat dahil sa tong mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa mga followers na to nga page nga kanunay nagsige og share, kanunay nag-mention sa inyong mga loved ones in the comment section, and nag-invite sa inyong loved ones to follow our page. And welcome kayo mga bag-ong followers ani nga page, no? Para nis kay mayaan sa Ginoo, wala ta nagpataas og relihiyon. Amen. Ang atong gipataas lang ang Ginoo, no? So again, pasensya na wala ta ka live puntag hapon ya karon ra kay naay mga kakulian itong busy ba, no? Ana man na, as what I have said, mao nang pasensya na kay nga usa dili ko ka reply sa inyong mga messages tungod kay daghan sa kay tig message nako, usay maka-timing ko, no? Kay it is not, because it is not all the time nga akong mata, akong kaugalingon na sa social media. Nasad ko'y pamilya, na ko'y anak, na ko'y asawa, nasad ko'y mga buluhaton diri, usay subuon sa ko sa kong asawa, ano mauna nga. Sometimes dili na ako ma-entertain ang inyong message, but I'm sorry kay pasensya na mao nang wala ta ka live ganina, but I'm so grateful for God for this another blessed opportunity nga gidasig ko niya bisan gabi na, no, but still gitagaan ko niya kadasig nga mag-live ta before matulog. Amen. So tanan lang ni shout out, no, Luzon, Visayas and Mindanao, shout out. Don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone. Shout out from Remigio, Cebu, Esther Amoin, no? And dili kay ko magkuana, pasensya na, no, karong gabi una, no? Dili sa lang ko kayo magsige og dili ta mo i-shout out kayo, i-mention kay nganuman ning labay nita og alas 9 sa akong relorin 9:10 o 9:05, okay nya. Medyo lawom ng gabi, so mingaw ng palibot, no? Kita nalay nagtingog-tingog apan salamat sa Ginoo nga na malandong ta karon sa balaang pulong niya. And again, before we pray, I just want to encourage everyone to mention your friends here in the comment section para makabantay sila. And our topic for tonight igsoon kay para nako importante igsoon. Once ato ning matugkad kani nga topic karong kagabihon, mao ni hinungdan nga layo ta sa depression ug anxiety. Sekreto igsoon nga atong panglawas himsog. Dili workout ta, dili exercise. Ang uban kabalo naman mo nga ako igsoon, aside nga sige kog wali, sige ko og promote sa ngalan ni Jesus, pulong sa Ginoo. Sige kog basag Biblia, sige ampo igsoon, wali diri wali didto na ako sa ministry. At the same time igsoon, gatiman sa kong lawas, hilig kog workout, hilig kog jogging, hilig kog heavy workout igsoon. Health conscious ko. Nga naman, kay gusto na ko nga ang lawas nga gihatag sa Ginoo isip templo niya, giampingan ako.
I never promote makadaot. I always promote makaayo sa lawas. And tonight, natay hisgutan igsoon nga dili siya pag-ehersisyo. Dili siya workout, no? Pero physically, but ang atong topic karon makahatag nig mayong panglawas. Okay? Sikreto ni para dili ta ma-depress. Sikreto ni igsoon para dili ta maka-feel og anxiety. Okay? Sikreto ni nga himsog ta, healthy ta, spiritually and physically. Mao ni atong topic for tonight. So again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Thank you for the courage, Lord God. Ngay mong gihatag ka namo, Ginoong, bisan taliwala sa mong kabisi, gitagaan minimog panahon, gitagaan minimog higayon nga mamalandong sa mong balaang pulong, Lord God. Lord, we know dili tanang tao karon makadungog sa imong pulong. Na mga tao karon sa lain-laing sulok sa kalibutan ganahan mamati sa imong mensahe. Ganahan makadungog sa imong pulong, apan dili sila makadungog, walay higayon. But bulahan kami because tonight, right at this moment, Lord God, gitagaan minimo og chance nga mamalandong, mamati, magisgot sa imong balaang pulong, Ginoo. So Lord, before we proceed, before we move on, search our hearts first and foremost, Lord God. So siya mong kasing-kasing, Ginoo, kung naman kay makitaan mga butang nga wa ka nalipay pa sa ilo ami. Limpyuhi daan among kasing-kasing aron maandam kami sa ibubo nimo nga espirituhanong panalangin tonight. And Lord God, tagaan mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, masinugtanon sa imong pulong, Ginoo. Kay diha sa pagsunod, diha sa pagtuman sa imong pulong, naa ang breakthrough, na milagro, na ay panalangin, Ginoo. And this time, Lord God, we rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. Walay makabalda, walay makadistract, Lord God, in Jesus' name. But let your will be done. Tagay mi kaalam nga langit doon, Lord God, and para mas masabta namo imong pulong. We welcome you, we welcome your holy presence, and we welcome your Holy Spirit right now, Lord God, sa among pagabuhaton. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Wala mi nagpasidungog, nagpasigarbo og tao, relihiyon, pundok, no. But we only glorify, lift up the name of Jesus Christ. Holy Spirit, this is your moment. And Lord God, I pray that you're gonna bless all the viewers right now around the world. Tanan nga nagtanaw karon, Ginoo, i-bless, Ginoo. Panalangini sila. Ako nagampo nga imong ipabati nila ang imong presensya, imong hikap, imong gakum, ang lihok sa Espiritu Santo masinati na while as we listen, as we meditate your word tonight. Again, thank you for the victory. Let your will be done. This is our prayer, Lord God. In Jesus' name, Amen. This time we have 41 viewers. Wow. Basta no? Shout out ng kapulisan diha, and again, congratulations to our police chief here in Clarin, Chief Amba. Dito ko ganina ning bisita ko, unya ning share sa gugamay ning wali ko sa mga piniriso kay mao man akong kalipay igsoon. Sila nag-jogging ko ganina, abot ko sa pantalan sa moa ning hapit ko sa police station, unya nag-share ko sa mga piniriso kay diha gyud ko malipayon. Shoutouts sa tanang kapulisan nga on duty this time. Okay? Namo sa kong prayer. Philippine Army, tanan, no? Alain-laing ahensya sa gobyerno, shoutout sa mo ang pinangga nga mayor dire, Mayor Engineer Eugenio Ibarra, among mga kagawad sa lungsod nga mga duol sa kong dughan, abogado, hepe sa kapulisan, mga amigo nako, friends and loved ones, chief na mo diri sa province, Chief Nuez, Chief Batuan, tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong kagabhion kanatong tanan. Let's start. And for me, our topic for tonight is very interesting. Why? Because mauni ang sekreto igsoon, no? Para Yahweh, para bitaw ang depression dili makapenetrate kanato. Okay. Sekreto ni aron himsog atong panglawas, both physically and spiritually. Okay? Let's start. Praise God. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa iyang higayon nga gihatag. Panultihon kapitulo 17 bersikulo 22. Importante kanigsoon. Okay?
According to King Solomon in the book of Proverbs chapter 17 verse 22, Bisaya ta, panultihon or Proverbio kapitulo 17 versikulo 22. Okay? Nag-ingon direksyon si Haring Solomon, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Okay? Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Again, ako balikon ikson. Panultihon kapitulo 17 versikulo 22, nag-ingon diri, si Haring Solomon ang maalamon nga hari. They called him the wisest king in the Bible. Ingon siya, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Klaro kayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon pinaagi ni Solomon, Haring Solomon. Nga iyang gisulti diri sa panultihon 17:22. Naghisgot ni diri, niingon diri igsoon, no? Ang pagkamalipayon daw makaayo sa panglawas. So si Solomon igsoon na ay tips. Si Solomon igsoon na ay sikreto nga gihatag kanato karong kagabion aron aduna tay maayong panglawas, aron dili ta sakitin. Okay? Amen ba? Aron dili ta igsoon matawag og kana bitong dali masakit physically. Okay? Onay gi-share si Solomon igsoon. Sa kalibutan daghan man kayo og labi na kanang mga health expert igsoon. Kasagaran ang ilang advice na to para makabaton tag maing panglawas is naigitawag og balanced diet. Okay? Na nga na exercise, workout, jogging, mag-gym, nya eating healthy foods, di ba? Sige gulay, sige isda, mukha o karne pero laki basta something no? Kay makaayo sa lawas, no? Mulikay sa makadaot nga bisyo, mao na yung mga advices sa mga health expert. But si King Solomon naasad sa iya. Ingon siya. Sige ingon ni Solomon, ikson sikreto aron maayo tong panglawas. Nga dili ta dali-dali masakit. Ang pagkamalipayon, yang gingon. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. It means mga igsoon tinuod to ilang gingon nga laughter is the best medicine. Kuha? I remember akong mama igsoon, akong mami, wala pa siya namatay. Gi-advisean siya kay heart enlargement man siya igsoon. So, advice niya sa doktor nga, ayaw ka guol, dapat malipayon ka kanunay mo. To si mami atong tay manamang ko hilig mga koi fish. Remember mo, hilig kog isda. Daghang kay kog mga isda igsoon, daghang kayo. So, si mami dito magkatawa, maglawlaw ka na, magtanaw siya, ma-relax siya, na stress reliever ba, no? So, kay nga naman, makagaan kuno kana dahil kuno ang tao igsuon kung malipayon siya, nindot ang dagan kuno sa iyang mga kuan sa lawas bitaw, no? Ang pagkamalipayon makatabang nga ang imong lawas igsuon makabaton siya og maayong panglawas. Okay? I mean, ang pagkamalipayon, ang maayong benepisyo nga tuang makuha ani is maghatag siya nato og maayong panglawas. Matud pa ni Haring Solomon, tanawa. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. And then, next line, ingon siya, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Okay? So, mura bito siya opposite. Kung ang tao kanunay siyang malipayon, kamao siya malipay taliwala sa mga unos. Kung ang tao igsoon, kung kita kamao ta mo sayo-sayo taliwala sa unos igsoon, kana day siya igsoon tungod sa atong pagkamalipayon. So, active atong lawas, bitaw walay problema, no? Dili ta natay peace. Di man ka malipay igsoon, di ka mo katawa kung wa kay kalinaw. Meaning, it means nganong ang tao malipayon kay malinawon siya, no? Wa siya problema. Okay? Og ningon si Solomon igsoon, ang pagkamalipayon sikreto ni sa maayong panglawas. Apan ang pagsubo kanunay, ang kaguol, anam-anam kuno ta og patyon ani tanawa. Okay? Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Inanay slowly. Hinay-hinay igsoon nga dalhon ta ngadto sa kamatayon kung kanunay tag magsubo. In other words, ang pagka masulubon kanunay labi na ug naay mga problema, naay mga unos na magsigi kag mugot, magsigi kag kaguol, magsigi kag problema igsoon. Posible nga dalhon ka, posible nga masakit ka. No? Dili siya makatabang nimo. Mabitaw ni ingon ang balang kasulatan igsoon nga ang kana bitang kabalaka dili siya makadugang sa imong kinabuhi. Amen.
So dapat ka mauta malipay sa tanang sitwasyon, labi na sa panahon nga daghang problema, kay mao nay sikreto sa maayong panglawas. Kisay kaila igsoon ni Doc Willie Ong. Kabalo mo sa nahitabo ron ni Doc Willie Ong? Okay? Igsoon ako, kami diri family health conscious me. Glory to God for that, because we try to kana bitong ampingan na mo mong lawas igsoon ingon templo sa Balang Espiritu Santo. Akong asawa nag-follow na ni Doc Willie Ong. Kami igsoon health conscious me, hindi mi kayo basta pareha mig hilig sa mga asawa, hilig mig workout, hilig mig jogging unya. Daghanig mga tips akong asawa nakuha from Dr. Willie Ong. Pero kabalo mos nahitabo ni Dr. Willie Ong karon, nasakit. Grabe niya. Na surprise ko because one of good friend of mine, akong amigo igsoon, Brad nako. Nag-message siya nako last night unya, iya kong gisindag video ni Doc Willie Ong. No? Luoy kay siya igsoon, yung taas ang liog niya kwan. Kabantay mo, Dr. Willie Ong is expert siya sa maing panglawas. Ang sipiat niya. And then, naminaw ko. I try to listen the video. Yes, Sister Joan, kabantay ka? Ingon siya. Ang hinungdan sa iyang sakit kay na-depress siya. Ang hinungdan sa iyang sakit kay daghang ning bas niya. Unya daghang mga sakit nga istorya nga ning tuhop sa iyang kasing-kasing ug may hinungdan sa iyang balatian. Luoy kay si Doc Willie Ong. Ganina gitanaw na mo sa akong asawa, ang kulab tanawa ang nahitabo ni Doc Willie Ong this time. Luoy kay igsoon niya, kabantay mo. Dito siya kaya naman natandog siya. Doc Willie Ong igsoon, grabe na health expert na. Pero dili lang siya expert sa kinabuhing Kristohanon. Nga kung naa kay Kristo, kamao ka mo control sa imong feelings and emotion in the midst of crisis, in the midst of negativities. Bisag unsa ang negatibo nga masugatan nimo, madungog nimo, kung naa kay Ginoo lahi imong reaksyon. Kamao ka mo katawa, kamao ka magmalipayon bisag sakit ilang gisulti nimo. Mao nay kalahian. Kabantay mo. Ang makahatag og maing panglawas daw nato malipayon ta. Si Doc Willie Ong igsoon di siya malipayon sa mga nang bas niya. Nakadungog ko ganina na daw basher niya ning ingon nga. Even if you will run 10 times, di ba? Na nagsiya kita 10 times pero di gyapon daw siya kadaog iyang gidibdib kay iyang ingon siya kay gipangga niyang mga Pilipino. Gipangga niya, no. Ang katong mga comments nga negatibo nakapastress niya. Tinod ang giingon ni Solomon. Once magulanon ka, inanay kang dalhon sa kamatayon. Ang pagka magulanon igsoon, magkahatag ni mog balatian. Ingon si Solomon igsoon sa first line, ang pagka malipayon, makaayo sa lawas. Ang sipiat niya igsoon, si Doc Willie Ong, dili siya kamao, musayaw-sayaw, taliwala sa unos. Dili siya kamao malipay in the midst of every storm, but iyahang gi-absorb tanan, affected siya. Once affected ta sa mga unos igsoon, once affected ta sa problema utang, once affected ta sa mga negatibong panghitabo sa atong kinabuhi, once affected ta sa atong kabadlungon, sa atong bana, atong asawa, atong anak, atong pamilya, gubot kayo, posible it leads to depression. Posible magkasakit ka. Kaya naman, ang pagkamagulanon daw, sa ingon diri ni Solomon igsoon sa next line, inanay nga kamatayon. Inanay nga kamatayon, slowly mo nigingon lang, killing me softly. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Once dili ta malipayon sa itong kinabuhi igsoon, kay natandog tas istorya sa ubang tao. Once dili ta malipayon sa itong kinabuhi igsoon, tungod kay ang atong palibot kay wa ka malipay, kay imong palibot gubot, wa ka mo angay na disappoint ka, kay gibiyan kag asawa, gibiyan kag bana, gitraidor ka igsoon, gitaktak ka sa trabaho igsoon, bira ka paubos, gidaot imong dungog igsoon, basta na something nga natabo nimo nga grabe nimong disappoint. Once maapektuhan ka na igsoon, magulanon ka, di ka malipayon, posible nga maunay maghatod nimo nga sa balatian, ma-depress ka, masakit imong lawas physically because of that, because you are too much kuan bitaw ka nang na-entertain, no? Nga imong gitagad og ayo affected ka, kuwa usaray kuwang nimo ang Ginoo.
Pero lahi igsoon kung natay Ginoo, once si Jesus nakasentro sa itong kasing-kasing, o nga itong utok, o nga itong kasing-kasing, puno sa pulong sa Ginoo igsoon. Bisan unsa kasakit sa sitwasyon igsoon, katong pulong sa Ginoo, nga atong gitipigan, mautoy mo comfort na to. Sa panahon nga natas mga kasakit, naay problema, sa panahon nga murag, gitalikda na ta sa tanan igsoon, nga na-disappointa kay ang tanang tao girejecta, makainumdum din ka sa pulong sa Ginoo nga imong gitipigan sa imong kasing-kasing nga dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan man kanila pad ako magpabilin. Mauni advantage nato nga mga Kristohanon. Amen. Kita nga mga Kristohano naay Ginoo. Ang kanunay mo absorb sa itong unahuna pulong sa Ginoo. Kanunay mo absorb sa itong mga pulong positibo, mga pulong nga makaayo, no? Dili ta mo entertain og mga negatibo. Ang kanitong pulong sa Ginoo igsoon, the more we take time igsoon, we have quality time in the Word of God. Kanunay ta nagbasa og pulong sa Ginoo according to Joshua 1:8. Gihunatan ako igsoon, mao ning gipaningot ko kalit. According to Joshua 1:8, igsoon, di na to ibulag ang basakon sa balaod. Okay? Ang pulong sa Ginoo asa makita sa Biblia. Kanunay ta mamalandong adlaw gabi. And then sa diyang ato ni siyang pamalandungan ang pulong sa Ginoo adlaw gabi, atong itisok sa tong nahunaw kasing-kasing, atong sundon ug magmauswagon ta. In other words, mga igsoon, once ang atong mind and heart are filled with God's word igsoon, sa panahon nga Muhammad ng mga negatibo, sa panahon nga istoryahan kag dili maayo igsoon, kamao ka mo control sa imong emotion, kamao ka igsoon mo paubos, kamao ka mo pailob, di ka mo balos. Kay ingon ang balang kasulatan, padungnon ta ka mo balos. Di ba? Ingon ang balang kasulatan, paubos lang ana, kay ingon ang Ginoo sa Roma, ako ang manimalos, ako ang mubayad. Kabantay mo, lahi igsoon. Mao na akong giingon igsoon, mao na nga kamao ta malipay. Kay ingon ang balaang kasulatan, sikreto sa mayong panglawas nga di ta sakitin, kamao ta malipay taliwala sa unos. Amen. Way angay da igsoon mga anak sa Ginoo magul-anon. Ang pagkamalipayon di ay the moment we know how to smile in the midst of every storm igsoon. In the midst of raging waves, dagko kayo. Sa tubangan sa itong mga higanti nga problema, kung kamao ka mo katawa igsoon, layo ka sa depresyon ug di masakiton imong lawas. Kaya ingon si Solomon igsoon, ang pagkamalipayon makaayo sa lawas. Sikreto sa good health igsoon, mayong panglawas, malipayon ta atong kasing-kasing kanunay. So indeed, it is true that laughter is the best medicine. No? Pero mao lagi ni maigsoon, makamao lang ta mo katawa taliwala sa unos kung ang gisentro nimo si Kristo, kung ang imong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. No? Kalmado ka igsoon. If we are rooted or grounded in the Word of God, igsoon, kamao ta maging kalmado taliwala sa unos. Amen. Dili kay ta ingon nga maapektuhan ta, sakit kay ako kapilan ko kabantay ba mo nagsigig bas na ko tanawa. Nasakit ba ko? Himaya sa Ginoo, wala nga naman. Nga naman, sometimes akong balsan o akong i-correct pero why effect at all nga naman. Igsoon tungod kay puno sa pulong sa Ginoo. Tawar na sila. No? Bisag unsa pa na ilang nga na to tunglohon ta di na mo epekto kay ang Dios nga naa nato mas dako sa Dios dining nas kalibutan. And according to the Word of God, if God is for us, who can ever be against us? Walay makasukol ka nato kung dapig ang Ginoo nato. Mao nang bisag unsa ilang ilabay nato igsoon tungod kay atong unahuna ang atong utok, atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Mukatawa lang ta panahon sa kalisdanan, panahon sa mga pagsulay, panahon nga gibastag maayo, gilutos, mukatawa lang ta igsoon, ikalipay nato ug kanang pagkamalipayo nato taliwala sa mga problema naghatag dayon natong maayong panglawas. Naidaghang mga pulong nga sakit pero ming katawa lang ta. Amen. Because we believe that God is in complete control. Ang mindset igsoon sa mga tao nga nasintro si Kristo. Ang mindset sa mga tao nga naihingpit nga relasyon ni Kristo. Ang mindset sa mga tao nga puno ang kasing-kasing ug pulong sa Ginoo. Every difficult situation, unsa man ang ilang ilabay nga di maayo nato, ang atong mindset, God is in complete control. And Emmanuel, God is with us. He will never leave us nor forsake us. Mo na mindset na to. Sadly, igsoon si Doc Willie Ong atong yampo siya. No? Affected siya sa mga nangbas niya.
sakit nga mga istorya nga nasakitan siya, ingon siya nga kamo ang hinungdan nga nasakit ko. Affected siya. Tinuod ang gingon ni Solomon, ang pagka magulanon, inanay nga mupatay ka nato. In other words, makahatag og balatian nato. Masakit ta. Na-depress siya. Unsa may cause sa depression? Kay affected siya sa mga istorya. Pero kita igsoon mga anak sa Ginoo, dapat dili makapenetrate ang depression nato. Why? Because our hearts are filled and mind and heart are filled with God's word. And the moment na yung mga sakit nga istorya maabot po. Sure oy. Ana di ba? Musagang ang pulong sa Ginoo isip taming nato. Di ta basta-basta madalas tong emotion igsoon. Dili basta-bata makapenetrate ang depression kung atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. But kung atong relasyon sa Ginoo ang atong sa relasyon sa Ginoo taphaw lang, ato lang gi mantinilan si Lord igsoon, and then we don't have enough time or quality time in the word of God. Wa tay enough time ni Lord sa panahon sa naay mo istorya nga dili maayo na affected gyud ta. Di ta kasukol igsoon. Di ta ka mao mo katawa taliwala sa unos. Once di ta ka mao mo katawa taliwala sa unos, once magulanon ta taliwala sa problema, once magsubo ta taliwala sa mga dagkong problema, we are prone in sickness. Delikado ta sa balatian. Ug matod pa ni giingon diri mga igsoon, dili siya makahatag nato good health ang pagka masubanon, magulanon panahon sa mga problema. Ingon diri, inanay nga kamatayon. Again, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang kanideng maguol ta, magsubo ta igsuon. Muratag nag-anam-anam ana og hikog. Muratag mag-anam-anam og ut-ut sa tong lawas og masakit na inanay nga kamatayon. But the first line is, niingon si Solomon, ang pagkamalipayon makaayo sa lawas. No? Sunay maayong benepisyo ang pagkamalipayon. Ug ako ning ibalik-balik igsuon. Lisod nang mukatawa ka sa panahon nga dako kag problema. Lisod kayo mukatawa kung dako kay problema ka na bitong natanlod jud ka kay di jud siya basta-basta higanti nga problema. Lisod ikatawa igsoon kay gibiyahan kag bana unsa ibuhi nimo sa imong anak. Gibiyahan kag asawa unsaon na lang na. Daghan kay kag problema nga dako kayo. Lisod ikatawa. Yes, lisod jud na ikatawa. Kung kang-ay mong relasyon sa Ginoo. Lisod jud na ikatawa igsoon. Kung imong kasing-kasing dili puno sa pulong sa Ginoo. Pero kung atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo, bisag unsa ka sakit sa sitwasyon, still we can manage to smile. Why? Because we know that God is in complete control. Once si Lord moingon og dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan, Emmanuel, He is Emmanuel, God with us. Buhato na niya igsoon. Kung mauna ang nakapuno sa imong kasing-kasing o gunahuna igsoon. Kung imong kasing-kasing napuno na nga, kung ang Dios dapig kanako kinsay makasukol nako. Kung imong kasing-kasing napuno na, and my God shall supply all my needs, di ba? Kung imong kasing-kasing naa diha igsoon, ning gamot diha ang the Lord is my shepherd, I shall not want. Okay? Tagbuo niya akong panginahanglan. Nga na bitaw. Dili ka basta-basta maguol, magsubo panahon sa unos kung dili mo katawa ka. O kanang pagkamalipayo ni mo taliwala sa unos, maghatag ni mo maayong panglawas. Maghatag og kaayuhan sa imong kinabuhi og sa imong lawas pisikal. Kabantay mo na mga istorya igsoon nga. Kumusta na si nang kuan? Kumusta na si tatay kuan? Kuan lagi kanang si Brad kuan, kumusta na? Di ba kabantay mo istorya nga. Nagniwang man na siya. Oy, nagniwang ano man, nagniwang na siya, sukad nga gibiyaag asawa kabantay mo. Nagniwang siya, sukad gibiyaag bana kabantay mo. Kay nga naman, kay di siya malipayon. Ang kaning pagkadili malipayon igsuon, pwede maghatod na to sa balatian. Mao na niingon si Solomon, ang pagkamalipayon, maghatag og kaayuhan sa atong lawas. Sikreto sa good health igsuon. Kanang malipayon ta. Ayaw itugot igsuon nga maguol ka. Tao raman tanay time nga maguol ka pero ayaw itugot igsuon. Nga ang kagulanan, ang kasubanan mo penetrate sa imong kasing-kasing. Kay once mo penetrate ganina siya igsuon, prone ka sa sickness. Madaot dili siya makaayo. Matod pa ni Solomon, inanay nga kamatayon ang to? Matod pa ni Solomon igsuon,
Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Kung sigitag kaguol pagsubo kay dagkog problema, inanay daw nga kamatayon. Tabla ra gipatay tag hinahinay wala gidritso. Why ayo ning maguol ta ug nganong maguol man ta? Our God says silver and gold are mine. Our God says I am your shepherd, dili mo magkulang. And He said that He will never leave us nor forsake us. Tagagsaan ang Ginoo nato igsoon. Mao nang igsoon, puna ang imong hunahuna o kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Puna igsoon. Spend time in the Word of God. Kay di yun nakalikayan nga alagad ta sa Ginoo. Najoy time igsoon nga hamagan ta. Nay times nga dauton ta, birahan ta. Nay mga negatibo nga mo sitwasyon nga masugatan nato. And the more we focus on that negative situation, the more ta mahimong unhappy. The more ta dili magmalipayon og dili ta magmalipayon inanay nga kamatayon atong padulngan mahimo tang masakiton and we are prone to anxiety and depression. Apan ingon ang balaang kasulatan igsoon kung kamao ta malipay taliwala sa mga unos. Ang pagkamalipayon maghatag og kaayuhan sa atong lawas. Ug ang pagkamalipayon igsoon bisag unsang mga hulgas tong kinabuhi, we can manage to smile. Kung ang atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Kung ang atong kasing-kasing puno sa mga saad sa Ginoo. Amen. Di basta-basta malipay igsoon nga nabungkag imong pamilya, gibiyaan kasi mong bana imong asawa. And the more ta mo focus ana we are prone to depression, masakit ta, magluya ta, masakit ngano man naka-focus ka. Ang una ang cause igsoon ngano nasakit ta kay naguol ka. So mao din ay una gid igsoon. Nganong ang tao nasakit kay naguol siya, unsay ang gikagulan katong mga sitwasyon, nagsige siya focus, siya po naguol siya, naginukto, way ganon mo kana, way ganon mo kaon, nagniwang hantod, magistorya na lang siya, nagusa, na-depress, disa nagsugod, naguol, tinuod ang giingon sa malamong hari, ang pagpunay, pirmi, maguol daw, inanay ko na ng kamatayon. Pero ang pagkamalipayon, kanang magkatawa ka, tawanan mo ang iyong problema. Amen. Ihatod ta na sa maayong panglawas. And that's what I have said, igsoon. Ang makahatag natog kalipay, taliwala sa mga unos way lain. Kung atong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Manaingon ang balang kasulatan, ingon si David nga, akong gitipigan ng imong pulong sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala batok kanimo. King David is true. Once the Word of God, atong gitisok, gibutang sa atong kasing-kasing, sa diyang makasugat tag sakit kay sitwasyon, igsong bisag unsa nakasakit, ang musagang na ang pulong sa Ginoo. Pero wa kay panagang igsoon, ma-emotional ka, matawhanon. Tanawa si Doc Williong. Luay kayo. Unsay gingon sa interview? Ang hinungdan sa iyang sakit kamo. Ang hinungdan daw sa iyang balatian, igsoon is katong iyang mga nang bahas daw niya nga sakit kay mo istorya. Wa siya kasagang. But I believe, kung naadyo sa Ginoo, si Kristo ang nasintro, di siya ingana, igsoon. Kinsa man na, tao man na. Tao ra nang ning istorya nato igsoon, og sakit. Ang pinaka-importante nato, ang gisulti sa Ginoo, tao ra na sila. And that's what I have said last night. Everyone is entitled of their own opinion. Pero, tao ra sila. God has the final word to say. Amen. Siya ang atong paminawon. Siya ang atong sundon. No? Kung si Lord na itong kasing-kasing naghari atong gisintro, iyang pulong ni puno itong kasing-kasing igsoon. Sa panahon nga muhapak ang mga sitwasyon nga makapadepress na to, magkatawa rata. Because we know that God is in complete control. We know that God will never leave us nor forsake us. Ang nagsulti na Diyos, dili tao, di siya bagakon, matinud-anon siya. Amen. Kana kung nimpuyo siya nato karon as our personal Lord and Savior, number 1. Okay? O yung pulong ni puno itong kasing-kasing. Way lugar, way luna ang depression. Nga naman, bisag unsa kadako sa problema, unos kasakit, still we can manage to smile. Still we can manage to worship, to sing a song to God. Lord, hallelujah. I raise hallelujah. Di ba? Di ba? Nga naman, kalmado ta, taliwala sa unos. No, kamauta mo katawa ug mautod pa ni Solomon ang pagkamalipayon, naday malipayon mag-uol nagkatawa. Once kamauta mo katawa taliwala sa mga unos,
makatabang na, kay makaayo na sa atong panglawas. Layo ta sa balatian. Hindi tayo sakitin kung marunong tayong tumawa or maging masaya. Diba? In the midst of every storms. Amen. Sikreto na igsoon sa mayong panglawas. Apan sa dihang ang pulong sa Ginoo wala igsoon, atong relasyon sa Ginoo taphaw lang. Ning kang ana ni distansya na sa pagpangalagad sa Ginoo. Walay klaro atong commitment ni Lord igsoon. Okay? Ikaw ang nasintro sa imong kaugalingon, dili ang Ginoo. Mao na nga sa panahon nga naay mga butang or mga situation nga sakit kaayo igsoon. Mo focus jud ka na. Mao na hinungdan nga masakit pug ka, maguol ka. Amen. Maguol ka, nya mao na to ang kagulanan daw inanay nga kamatayon. Di ba? Mo na igsoon nga ako mong gidasi karong gagabion. Spend time in the Word of God. And because for me, I believe igsoon kay ako ingana man ko, glory to God lang. The more we spend quality time in the Word of God every day, the more His Word mo absorb na to. Musulod sa tong kasing-kasing ug kana siya mosagang, kana siya silbi dipinsa sa naay mga lain-lain nga hagit nga sakit nga masugatan nato. Puno man ni. Sakto tagbala. Pero kung wala kay time sa word ni Lord, wala kay ikasukol. Kung dili tawhanon ka, no? Dali ra ka ma-emotional, madala kasi mong pagbati. Why? Walay bala, wa kay kapanagang igsoon. Pero ako nakasiguro igsoon, kaya ako ning kasinitian, kung nga tong kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo, puno sa mga saad sa Ginoo, bisag unsa na ihapak nato igsoon, kasagang ta, magkatawa ta. Okay? Ug kanang pagkamalipayon nato, taliwala sa unos, wala ta kabalo, naghatag sa natog maayong panglawas, dili ta masakiton. Amen? Akong balikon igsoon, si Sir Doc Willie Ong, hinungdan, he is health expert. Daghang ning idol niya. Daghang ni believe sa iyang mga teaching about health. Daghan kayo nakabenepisyo sa iyang teaching. Actually, daghan kay ron nga naa sa maayong panglawas tungod niya. Pero siya mismo nasakit grabe karon, i-search ninyo na. Ngano man. Yes, expert siya sa health pero di siya expert sa taas. Nga may sikreto sa tinuod nga maayong panglawas igsoon. Naka-focus siya ngano man. Kuwang og word ni Lord igsoon. Di ka sagang. Sakto na brad, sister, kinsa man eh. Armor of God, appeal na word. No. Di ka sagang igsoon, mao na nga. Di ka kasagang, lupog ka, maguol ka, yang maguol maghatod sa depression. Basta ra bang tao ma-depress, no? Wala na lain-laing padulngan. Matrigger din ang gitawag og suicidal thoughts. Maghikog dayon, no? Ug di ka ma-depress pod, mauna masakit, no? Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay, no? Kung masubo ka panahon sa mga dagkong hagit nga sakit kay nga unsa mga sitwasyon igsoon, mao ni timan inanay nga kamatayon. Mao ni hinungdan nga masakit ta physically or unsa man diha, no, ma-depress ta. Apan ang first line ingon si Solomon, ang pagkamalipayon, okay? Makaayo sa panglawas. Okay? Mao na sekreto sa mga kaayo, maayong panglawas, no? Maayon, malipayon ta bisag wa batay kabayan sa omni, malipayon ta kayon ning salig ta sa Ginoo. Mas nituo ta sa saad sa Ginoo kaysa atong sitwasyon nga sakit kaayo. Mao na nga katawa lang gyapon ka bisag dako kag utang. Katawa lang gyapon ka bisag gibiyaan kag bana, gibiyaan kag asawa. Katawa lang gyapon ka. Naglibog na kung sa imong ibuhi sa imong mga anak kagibian, katawa lang gyapon ka igsoon, layo ka sa balatian ana og dili makapenetrate ang depresyon. Maminti nimong maing panglawas na, pero kung maguol ka, masubo ka, inanay nga kamatayon ang padulngan. Masakit ta, ma-depress. Amen. So igsoon tonight gitudluan ta sa Ginoo. Unsay sekreto sa mayong panglawas? Unsay sikreto nga ang depression dili makapenetrate nato, ang anxiety. Kamauta mo katawa, taliwala sa mga dagkong unos. Og unsa pay sikreto para kamauta mo katawa? Kinahanglan nga puno nato sa pulong sa Ginoo. Puno nato sa saad sa Ginoo nga atong kasing-kasing. We must spend quality time in the Word of God. Ayaw palabi ka bisirya. Kay once napuno kini sa saad sa pulong sa Ginoo igsoon, natay ikasagang.
the moment nga muhapak na to ang sakit kaayo nga sitwasyon. Kay ang Holy Spirit mo remind man sa word nga atong nabasa. Relax lang, kalmado, di ba? Ang saan na ko, mauna, di ba? Kabantay ka. Pero kung wa kay alamag sa pulong sa Ginoo, walay mo padayag nimo, no? Mo nang matawhanon ka, nakafocus ka sa sitwasyon. Pero katong mga tao, igsoon mga Kristohanon nga Christ-centered, na sentro si Kristo, wa ni kang ang relasyon sa Ginoo, puno sa pulong sa Ginoo. Wa na nagtutok sa problema, nagtutok na kanunay sa Ginoo. Amen. Mauna nga layo na sa sakit-sakit. Magkatawa lang na panahon sa mga problema, pagsulay, unos, kalisdanan. Kay kabalo siya nga ang Diyos nga gialagaran nato or niya is in complete control. Amen ba, Sister Banje? Naigo na po ka, sige lang kaigo. Amen. Ako igsoon, kung nagtutok pa ko ng mga kuwan, wala na. Pero igsoon, mas nakafocus ko sa saad ni Lord. Mas nakafocus ko sa atong Ginoo, because in the first place, dili man tao atong gilagaran, si Lord man. And we are not man pleaser, we are God pleaser. So we do everything in this world, igsoon, para ma-please si Lord, dili para ma-impress ang isig katao nato. Amen. Ako bitong gi-post gani, our goal is to is not to please is not to please the creation, but to please the or our Creator. Amen. Mauna, no? Mauna, igsoon. So, again, igsoon. Mauna ni sikreto. Para himsog ta kanunay ba kondisyon. Kinahanglan ka mauta mo smile in the midst of every storms. Kinahanglan ka mauta mo katawa. No? Magmalipayon ta taliwala sa mga unos. Di ba? Mauna gingon ni Paul, in everything give thanks. No? Once mo give thanks ka, meanings nalipay ka. Nalipay sa at the same time. Wala may magpasalamat nga naguol. Amen. So mauna igsoon, no? Magkalipay ta kanunay. Mga tawa ta taliwala sa unos kay ang benepisyo mayong panglawas igsoon. Di ta sakitin. Maglibog ng panuway daw. Sao man ako di man jud magbuol mo katawa ra man noon. Siyempre mo katawa ka kay mo kasing-kasing puno sa pulong sa Ginoo. Pero mao lagi ni ang Yahweh ang paagi para ka mauta mo katawa taliwala sa unos. Kinahanglan na apo kay kasagang puno nato atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Joshua 1:8, meditate the word of God, meditate. Ayaw ibulag ang pulong sa Ginoo, ayaw ibulag ang balaod sa Dios. Amen. Ang basahon igsoon. Okay? Adlaw gabi pamalandungi unya sabta, asay nga sabta sunda ug mouswag ka. In other words, another term na igsoon is mudaog ta. Mudaog ta sa depresyon, mudaog ta sa anxiety. Kung atong gitipigan ang pulong sa Ginoo sa tong kasing-kasing, natay kasagang. Sila nang hilak nag-uol pero ikaw nagkatawa. Nganong mura ra man nagwa siya, oy? Dako naman kay nang problema pero mura ragwa kay ngatong pagsalig na sa Ginoo. And we know our mindset is this: God is in complete control and He promised that He will never leave me nor forsake me. Bahala ng Ginoo maproblema sa akong problema. Bahala ng Ginoo mo depensa. He promised that He will fight for me. Di ba? Ing saad ang Ginoo, siya makig-away. Amen. Kana kung puno ta sa iyang pulong sa iyang saad igsoon, gahi ka mag-uol panahon sa mga dagkong uno. So, lisod kayo makapenetrate ang anxiety. Lisod kayo makapenetrate ang depression. Lisod kayo makatrigger ang suicidal thoughts. Nga naman, puno man ka sa saad sa Ginoo. Puno man ka sa rooted man ka, grounded ka sa word ni Lord. Ligo ng imong pundasyon. Amen? Mauna nga magkatawa radyo ka. Sige, magkatawa ni si Kuan nga dako man kay nag-utang. Gipatawag na gunas kapitan. Baliwara man, baliwara gyud. Kaya nga naman, mas nisalig ta sa Ginoo. Nisalig ta sa saad sa Ginoo kaysa atong sitwasyon nga lisod kaayo. And that way, we know how to smile. We can manage to smile in the midst of every storm. Ug makahatag na siya og maayong benepisyo, maayong panglawas. Di ta masakiton physically. Kay malipayon man ta. Apan ang magkamagul-anon taliwala sa unos, ihatod nato, mag-anam-anam ug hatod nato daw sa kamatayon. Inanay nga kamatayon. Masakit ta. Example na si Doc Williong. Kaya nga naman, nakafocus siya sa nang bas niya. Nakafocus siya sa mga sakit nga istorya. Wa siya ning focus sa Ginoo. O nang i-pray na to siya igso, no? So, nga na igso, no?
Kung gusto tag maing panglawas kanuna igsuon, malinawon, malipayon, kamauta magsadya, no? Puno na to atong kasing-kasing, diri ra gyud na igsuon, no? Puno na to. Kay bisan mga igsuon og makalimot na ta pero nakasunod na ang Holy Spirit mo remind. Di ba unsay ingon ni Jesus? The Holy Spirit will teach you all things. The Holy Spirit will remind you kung unsa nga akong gisulti kaninyo, no? So unsa gisulti sa pulong sa Ginoo na imong nabasahan, nagianan nimo igsoon, nya nakalimot ka, pero i-remind to sa Holy Spirit. Mao na nga makasukol ka sa mga lisod nga sitwasyon. Mao na nga igsoon nga para ka mauta mo katawa, magsaya, magsadya taliwala sa mga unos. Punon nato una atong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Atong una i-absorb nato, no? Pulong sa Ginoo. Mao na sikreto igsoon. Amen. Naluoy ko igsoon naluoy ko sa sitwasyon ni Doc ba, Willie Ong, no? Naluoy health expert diri siya na sangit igsoon. Apan salamat sa Ginoo kay nakadungog ta ani nga mensahe igsoon. Sekreto sa maayong panglawas si Lord. Sekreto igsoon sa maayong panglawas nga dili sakitin ta igsoon. Kamauta mo katawa, kamauta magsayaw-sayaw taliwala sa mga unos. Ug mahimo lang tang kamao mo katawa mo sayaw-sayaw taliwala sa unos kung puno pud ta, rooted ta, grounded ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo, the Word of God is our foundation. Mauyog man ta pero uyog ra, di gyud ta mabungkag. Because God is our strong foundation. Igsoon. Amen. Sa panahon nga mag-uol ta, magsubo ta, inanay nga kamatayon, masakiton, it leads to depression, anxiety, kutkuton atong lawas igsoon nga naman. Una nag-uol. Si Doc Willie Ong igsoon, di ba? Una nag-uol siya. Nasubo siya sa mga komento. Pagkapildi daw niya, mauni giba siya, mauni bisag mo balik pa daw kag lansad, pildi ka pong ka, nasakitan siya. Nag-uol siya og ang kag-uol mahinungdan siyang balatian karon matod niya. Mao na igsoon, ayaw sige gool diha ingna na imong tapad ug nakay tapad. Ayaw sige gool diha magkalipay ta uban sa presensya sa Ginoo, magsayaw-sayaw ta taliwala sa unos igsoon kay ang benepisyo maayong panglawas. Layo ta sakit igsoon. Amen. Ingana ra na. Pero bisag abi no igsoon mao ni, bisag pugson ta mo. Labi na ubanda nga gibiyaan sa bana, gibiyaan sa asawa, gubot ang pamilya, broken family. Bisag ingnon pa mo nga ayaw mo kaguol, mag-uol gid mo. Kamao lang mo mukatawa kung puno ninyo inyong kasing-kasing, inyong nahuna sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mao nay makapakalma na to. Ang pulong sa Ginoo may mutudlo na to, kalma lang, kontrolado na kung tanan, no? Ang pulong sa Ginoo labi na nakabasa ka sa verse nga with God all things are possible. Diba? I-remind na sa Holy Spirit mo nang makalma ka. Kaya bisag imong sitwasyon karon lisod kayo, makaunahuna man kas imong nabasahan nga mahimo man sa Ginoo bisag unsa ka lisod, hala ikaw nay bahala Lord God. Amen. Kana kung rooted ta or grounded ta sa pulong sa Ginoo. Kana kung ang pulong sa Ginoo may ato ang lig-ong pundasyon. Sa unos dili gid ta kusukusuhon kung dili ka maota mo katawa taliwala sa mga dagkong unos. Amen. Sekreto ni sa maayong panglawas. Sekreto ni para dili makapenetrate ang depression. Sekreto ni para dili matrigger ang suicidal thoughts. Sekreto ni para way lugar ang anxiety. Puna inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Once puno siya, once grounded ta, once rooted ta sa word ni Lord, kamauta mo katawa taliwala sa unos. Walay lugar ang unsa man mga balatian, walay lugar ang depression, anxiety, walay lugar igsoon. Ang nga mo trigger ang gitawag og suicidal thoughts. Amen. Di magmadaugon ang negatibo sa positibo. Amen ba? Anara na siya igsoon. So, usa ka pagpahinumdum na to sa Ginoo nining taknaa sa kagabhion. Yes, some of the health expert said that for us to have a healthy body, proper diet and exercise, pero lahi po ning kang Solomon, katawa, taliwala sa mga unos. Ang ang pagkamalipayon igsoon, kung kamao ta malipay taliwala sa mga lisod nga sitwasyon igsoon, makaayo daw na nato sa atong panglawas. Makahimsog
apan kung maguol ta ang pagsubo kanunay, labi na ang sitwasyon lisod kaayo igsoon, di ka kamo makatawa, inanay nga kamatayon ang atong padulngan. Asa man ta, sa maayong panglawas or mahimo tang masakiton. So aritas mo katawa pero mao lagi na. Sayon pag-mention nga, sige mga tawa ta sayon na pag-mention. Pero kung naa ka sa lisod, sakit, maglibog ka nga sitwasyon, maglisod kag katawa. Labi na kung dili puno ang imong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Pero kung rooted ka, as what I have said, grounded ka, nakapundar na ba, nakapundasyon na ka sa pulong sa Ginoo, kamao ka mo kalmado, kamao ka mo katawa, taliwala sa mga unos. Sikreto na sa mayong panlawas. So, sakto sila. Unsa man to? Laughter indeed is the best medicine. Walay laing pinaka-epektibo, pinakadabis nga tambal sa balatian, kamao ka mo katawa, di ba? So igsuon unsa may atong dugayan, no? Let us spend more quality time in the Word of God. Because the more we spend quality time in the Word of God, the more His Word mo absorb sa itong nahuna, mo sulod sa itong kasing-kasing, ug maunay hinungdan nga kamauta mo smile. We can manage to smile in the midst of every storms. Tungod sa pulong sa Ginoo. Amen? Magampo ta. Hallelujah. Praise God. Lord God, thank you so much sa imuhang mensahe. Bisan dili kayo taas, Lord, but sikreto, Ginoo, para dili ka penetrate ang depression, anxiety. Sikreto sa maayong panglawas, Ginoo, kamaomi mo katawa, Ginoo. Kamaomi magmaya, Ginoo, sa mga lisod nga sitwasyon. O para mahimo na namo, Ginoo, salamat nga gipahinumduman mi nimo. Kakinahanglan kanunay puno mi among kasing-kasing sa pulong nimo. Kinahanglan mo una-una, Ginoo, puno sa imong pulong, Ginoo. Kay kung wala sad mi, Ginoo, time sa imong balaang pulong, dili mi kasagang, Ginoo, sa mga sakit nga sitwasyon, Ginoo. Madala mi, maguol mi, masubo mi og kanang kagulanan og kasub-anan. It leads to depression. Makatrigger, Ginoo, sa suicidal thoughts. Ihatod mi sa anxiety, Lord God. Apan ko na ngamong unahuna og pagbati among kasing-kasing kanunay puno sa imong balaang pulong. Walay lugar ang depression. Dili makapenetrate ang anxiety, Lord God. Og dili makatrigger sa suicidal thoughts. Why? Because our hearts are filled with your word. So Lord God, right now I pray to all of the viewers this time. If there's anyone who are watching this time nga naa siya ani nga sitwasyon. Because I do believe, Lord God, kani nga mensahe wala ni nimo gi-release this evening kay walay nanginahanglan. I believe na ay nanginahanglan ani. So Lord, kinsa man karon ang nagtan-aw nga naa ani nga sitwasyon, Ginoo. Magulanon siya and na-depress siya this time, naka-feel siya anxiety. Lord, I pray i-comfort sila. Lord, I pray, pahinumdumi siya sa iyong mga pulong, Lord. Ayang nadungog nga mga wali, Ginoo. Ibutang ang mensahe sa paglaom karon sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Tudloi sila ang saon pag malipayon taliwala sa unos. Kay maunay maghatag nila og maayong panglawas. Maunay hinungdan nga ma-close ang door sa depression and anxiety. Walay luna, walay agianan ang kaaway. Kung kamaomi mo katawa, kung malipayon mi taliwala sa mga unos, Ginoo. And for us, para mahimo na namo, kinahanglan, Ginoo, nga uhaw mi, gutom mi, sa imong pulong kanunay, taliwala sa mong kabisi, I pray. Dasiga mi kanunay, Ginoo, itagay mi kagutom, Ginoo. Di mi mahiluna, nga dili mi kabasa o Biblia matag-adlaw, Ginoo. Bisag busy mi, maningkamot mi, Ginoo. Kay maunay panagang namo, Ginoo, in times of troubles, in times of let's say, giants nga dagko kaya mong masugatan, Ginoo, dagkong unos, maunay musagang namo, Ginoo. Kung wala mi ana, Ginoo, posible mi nga di mi malipay taliwala sa unos, posible mi maguol. Ung matod pa sa imong pulong, Lord God, ang pagkagsubo kagulanan, inanay nga kamatayon ng among padulngan. Dili mi gusto, ana, Lord God. Gusto mi kinabuhi, o gusto mi, Ginoo, og mayong panglawas, Ginoo. So Lord, thank you for your word. Imo ming gi-remind, gipahinumduman, Ginoo. Dili maayo nga maguol mi. Knowing nga naa ka, you are in complete control. Tabangi mi, Ginoo, nga dili mi madala sa sitwasyon. Kundili mo activate ang self-control.
nga usa sa bunga sa Espiritu Santo, Lord God. Hallelujah. Salamat, Lord. I pray, Lord God, nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni hinungdan, Ginoo. Nga maglipay mi. Kamao mi mo katawa, taliwala sa mga problema. Dili mi magpadala. Dili mi maguol kay ang kagulanan, padulong sa balatian, inanay nga kamatayon, ma-depress mi, maka-feel mig anxiety, Lord God. But Lord, I pray, let it be, Lord God, nga mahimong lifestyle na mo ang pagkamalipayon kanunay. Sa panahon sa mga unos, sa panahon sa kasakit, sa panahon nga gipit mi, kamao mi malipay, i-exercise na mo na, Lord God, ma-lifestyle na mo. Kay diha sa pagkamalipayon, walay luna ang kaaway, walay luna ang depression, Ginoo. Dili makapinitreat si Satanas, kundili magmadaugon mi, magmalipayon tungod sa kalipay nga nasa mong kasing-kasing. Hallelujah. Lord, thank you. Holy Spirit, salamat. Thank you so much for your presence. And as always this time, Lord God, I continue to pray to all of the viewers this time, to all who are watching this time, Lord God, 182,000 followers plus, Lord God, ani nga page, Lord, I pray. I know, Lord God, wa ko kaila sa kadaghanan nila, pero ikaw, Ginoo, kaila kay kanila. Lord, you are familiar with their ways. Kita ka sa among problema karong takna, kita ka sa among struggle, kita ka sa among gipas-an, Ginoo, kita ka sa among cross, Ginoo, kita ka, Ginoo, sa among sitwasyon karon. So Lord, I pray, Ginoo, unsa man ang mga area sa among kinabuhi karon nga tabangonon nimo, tabangi mi, Ginoo. And this time, as always, I speak blessing for them. I speak life, I speak financial breakthrough. I speak salvation for to our whole family. I speak deliverance. I speak healing, Lord God. Kaayuhan sa mga naibalatian, physical and emotional. Ug sa mga naay palatian, Ginoo, emotional, Lord, tabangi sila. Ang kamauni mo katawa, Ginoo. Kay maunay maghatag og kaayuhan kanamo in Jesus name. Again, Lord God, unsa man nga area silang kinabuhi karon nga need ang milagro nimo, Lord, mulihok ka diha. Sigun sa ilang gikinahanglan nga milagro, Lord God, palihok ka karon dayon sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, Lord God. This time, Lord God, giangko na muna. We claim that miracle, Lord God, by faith in Jesus name. Himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Ning lubat siya mga igsoon, praise God na humana. Salamat, that's all for tonight, brothers and sisters in Christ. And this time, I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Dungog himaya kung ibalik kaniya. And that's all for tonight. See you again tomorrow. I always pray and declare that sa atong papangatulog karon igsoon ubanan ta sa Ginoo yang protection, yang presensya mag-uban kanato ug mga tawa ta igsoon taliwala sa unos. Amen. And sa nang mga OFW adlawon ron diha, no, I declare nga karong adlaw di matapos nga di mo panalanginan sa Ginoo. Amen. So wala pa mag-subscribe sa atong YouTube channel, ang link nasa caption aning live, no? Thank you mga subscribers, mga followers, mga viewers. I just want to remind every followers to invite your friends to follow our page ug i-share atong live igsoon. Amen. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Keep safe everyone. Good night. See you tomorrow.